Pipila ka lugar sa Barangay Mayabon sa Zamboanga, Negros Oriental ang nakasinati og pagbaha nunod sa nasinating kusog nga pag-uwan kaganinang buntag. National Highway. Kini ang eksena sa National Highway sa lungsod sa Zamboanga ganinang buntag. Gawas sa highway misulod usab sa kabalayan ang tubig baha. Matod sa uploader nga si Partusa nunod sa Wayhunong nga uwan kaganina nag-abot ang tubig sa sapa ug sa dagat nga usa sa posibleng rason sa daling misaka ang baha ug tungod sa mga nasinating pagbaha gimando ni Zamboanga Mayor Juna Pat Aviles ang pagkanselar sa tanang klase sa pampubliko ingon man pribadong tunghaan sa lungsod karong adlaw. Matod sa Zamboanga LDRRM officer nga nilanat og hapit 5 ka oras ang nasinating pagbaha nga nagsugod alas 9 kaninang buntag. Maabot sa 14 ka mga panimay ug kapin 30 ka individual ang apektado nini. Wara hinuoy na tala nga naangol o nakalas sa maong pagbaha. Gawa sa Zamboanga nakasinati usab sa daotang panahon ang Santa Catalina ug Siaton sa probinsya gihapon sa Negros Oriental. Ang among barangay Mayabon, proper Mayabon with naadiha ang pinakadakong river namo. Namang existing bridge expansion. So usa po ito sa ka-trigger nga ang iyang waterway nigamay